Murag serious na ni siya. Uy, pag himan-himan, wa man, gibalik mo sa point. Naigbalhin. Tanawag kung saan nakahanggaw ng grabe yun. Tourism. Kini nga itong tourism mga higala. Ang gilat-an ni Bohol, sobra mo labi na Panglao sa amo. Mahal kayo ng palaliton sa Panglao. Mo na nakaingong mo na turistang mibuto sa Panglao o sa Bohol. Na ay mga video nga, mingaw kayo ang Chocolate Hills. Pero, ang tinuod, ang entire tourism industry is down. The entire Philippines. Down, good, ang tourism na to. The worst, mga igala nga, sa kanindot sa Pilipinas, kining administrasyon na mo the worst tourism performance. Ngunit, ma-feel man na dito sa Panglao kay gasal, labi na, Bohol ba? Ang Bohol, dependent man kayo sa ilang economics sa tourism. So, og mawa ang mga turista, makita yun mo. Nga, diri sa Cebu, man. Tourism is still part of the income generating kung ang kinta, kanang instrument sa gobyerno. Pero, wata magsaliga na, di makita. Pero sa Bohol, makita na yun. Ari ka sa Tagbilaran, di ka bantay na, kadagang tao sa Tagbilaran, kapital man ng Tagbilaran, na ay mga malls sa dito. Dagang sakyanan nga gatuyok-tuyok, tricycle. Marag, ang activity padayon sa syudad. Pero, adto na kas Panglao. Kanang Panglao mura na o mahal adlaw magabi puloy. Kanang sa Alona Beach. Kaya tao, magsugat-sugat lang ang mga tao gikan sa kanang inunta highway, di good highway, kaya may naman kasada, pero main street ba? Musud ka dito, kunaog ka pa doon sa beach, na igikan dito, mugawas, na, magsugat-sugat lang. Dagan tao. Nga karon kay peak season man supposed to be ron. Ini kagabi, na puloy, dagang kang tao ng baybayon. Dagan tao, na mga pasundayag, kanang kaon kayo, na mga banda, saba kayo. Ron, mingaw. Ako ang kauban so nagbanda-banda. Kakita may pagpauli na ko. Palit may pulutan ba? Ako maguwang niya. Ngita so may pulutan. Ay karindiriya, nagiano mo unong may kay. Aron kato may mag-inom sa balay kung maguwang. Na namin mainom, gikan sa 7-Eleven. Ang pulutan na lang. Na dito akong migo nga. Pandabanda. Oh. Chikoy. Mingaw chikoy. Way trabaho. Unong sa ta. Murag COVID. Murag COVID ang sitwasyon mga igala sa tourism sa Bohol. Pero dili lang na Bohol. Visible lang na can be felt sa Bohol kay garilay kaayo ang Bohol sa tourism. Kanang Lubok, River Cruise. Kang kitawa na puloy. Kita na nga ito man ta. Nomdom ka? Ito nanganta mi sa entertainer mi sa usa ka bangka. Kami si Johnny Tango, JT, si Manolito, Langido. Una katong organize nga moy minstay dito, amigom to nako. Patay na ra ba? Nanganta mi dito, daghang tao eh. Daghang tao kanang mga bangka ba?
Maglinya ko na mga tao aron makakuha ticket pa doon sa sud. Aron madali ba ang turno ba? Ni kanaog sa usa mga tao ng usa ka lansa mo parking amo mudunggo na siya. Mga naog ang nakay dito puli na pod ang lain na pod nga grupo or individual or group basta kay musakay sa lansa. Lubok River Cruise. Banday ka nga maglisod og parking ang mga sakyanan, ha? Mingon na ito na yung mga dispatcher ako nang gabantay sa traffic ba nga. Sunahan boss. Ato dito parking liyuan eh. Ilang. Karon mingaw. Mingaw puloy. Mingaw. Pero dili lang Bohol na siya. It's all over the Philippines, mga higala. Siargao, mao gyapon. Na may amigo na ko nga na restaurant dito. Taga Cebu. Ingaw siya. Tourism is down, pero okay ra ang taog na pa'y global crisis ba? Nga makaingon nga, pugong ang mga tao sa kalibutan sa gasto kay ay conflict doon. Wala. Kaya nga itong mga silingag nasudsutoy man ang ilang tourism. May bulot man pa. Dagkog income sila sa tourism. Kita mo yung ut-ut. Nganom na. Nga di man ingon ana ang kahimtang. Sukad mo sukad. Nga normal ang panahon unya. Normal ba? Why ingon nga Asian crisis. Nakato miungot magyud ang ekonomiya adto kay tibok Asyam to. Katong gitawag og Asian economic meltdown mga higala back in 1997. Kana reasonably na nga mukna og gyud ang percentage atong income out of the industry. Wala man. Moingon ta nga Ukraine manggod og Russia gaaway. Okay. Pero nganong wa man maepektuhi ang Vietnam, ang Singapore, mga Pinoy ang atong Singapore akong barkada nga kauban na mo sa Parkland Brothers to sa Korea ron. Tibok pamilya nuroy sila sa Korea. Sa ato pa mo dugang to sa ginaganon sa mga turista nga nangadto sa Korea. So pamilya ko to. Bernardo family. Dini sa ato. So una puloy, sakay ka og barko, kanang fast craft. Og di ko magdag sa kanan, siyempre, fast craft, di mo sakyan, kanang anak mo kang hinay mo dagan. Kanang imong bag, dili na mahimog ibutang nimo bisag asa lang. Adto na ibutang nimo sa tumoy na space dito sa barko, Ocean Jet for instance, adto nimo ibutang ang bag nimo. Magtapok tong mga bag dito. O gamay ra imong damay imong ari sa ilawom sa imo lang pailadman or sa bako nimo imong bag. Unya usa ka oras kapin man na hasol kayo magsabak sa imong bag. So bakante imong tupad adto nimo ibutang ang bag. Pero di man na anton mo larga di ka kasiguro nga bakante ng mong lingkuranan. Pero lately katong biyahe nako nga wa ko magdagsakyanan. Sa kalinya. So ang akong bag, butang daplin, tupad nako. Kaya wa may nalikod. Kay na may kanap pariaban, normal man nga magdagandagan bitaw ka. Hindi pa ka mo abot, adusa pa ka mo abot ka ng mularga na hinunapit. So, dagang bakante, makita ni mo, kanang bakante god. Mananaw na sa seat number. Kanang tourist class na A, B, C, niya. Magagandangan ng mga pasahero. So ikaw po, uneasy ka ba? Magbutang kag bag daplin. Kaya badlungon mong kag ibutang ni mo sa atbang ni mo. Awan na eh. Butang dagan sa barko. Wag yun ay nangabot. Minus good ang
Inikabuti mo dito puloy, ug di ka magdagskanan. Tagblaran ka mo dunggo. Nay dagang mga ganegosyo gintawon ba kanang pakyaw-pakyaw bitaw, mga high ace van, ay auto, na SUV, depende kung say magdagoan kanang mga placard ba, Chocolate Hills, nya. Sir, Chocolate Hills sir, napakyaw sir, manganba sila ba? Mangawa na lang ako ako kapaabot ko sa sugat na ko, akong bangon, sugaton ko. So, wa pa moabot. Tinug-tindog sa ko. Obserbar. Mamaya itong batasan, obserbar mata. Daghang mga tao nang gawas gikan sa barko, sa akong gisakyan ng barko. Hantod nga nangawa na lang puloy. Na nagka-tricycle. Namingoy itong gaatang o mga turista puloy. Kay wa naman mingaw naman. Wa naman ang katong pasahero sa barko nawa naman, nanglarga naman. Sa kay tricycle, sa kay habal-habal, gisugat. Ang kanto itaw nangan basog pasahero padung sa Panglaw, padung sa Chocolate Hills, package. Huy-huy abaga gyud. Tourism mga higala is down. Dirita sa stock exchange. Kanang stock exchange mga higala kwarta nang musud gawas dali ra kay nang mugawas in seconds. Buy and sell man na diha. Balit kag stocks. Tanaw nimo kon baligya po nimo. The worst performing sa Asia ang atong Philippine Stock Exchange. Nganom na, may nga sa tangag-away magod ang Russia ug ang Ukraine. Ang atong kwarta, piso, vis-a-vis the dollar. Gasimot-simot na sa 60. Sa oda, kato si kani Gobernador Lito Osmeña, bilib manggagawa ito, no? Yan siya, kani Alex, maabot na 44. Di apata ito sa 38. Gikan sa 35, nahimong 40. Misa, mo peak ni siya 44. Biya bang forecast ba sa kwarta na dollar vis-a-vis the peso? Natinuod yun. Ingabot gito 44. Pinta na tong kuyaig na kaing kwarta na to 44. Karon Maria Josep 59 punto something 59.8. Simot na gyud sa 60. Ang balor sa atong kwarta itandi sa dolyar mga higala niya. Okay lang. Namantay kuan. Namantay gold reserves. Dagham ta gold. Mo manay ug muhina ang ekonomiya na atay suporta sa atong kwarta. Ang gold reserve. Mo nay murag insurance sa atong kwarta ba nga magpabiling na ibalyo ba? Dili ng GDP. Di ay gold. Tikyao ba itong gross domestic product? GDP? Gross National Product, GNP. For whatever reason, naatay gold reserve. Insurance na nga, napay balor itong kwarta. Gibiligya, masad. Gikuhaan mag 25% ba to? Aya. Gibaligya. Perting nakuhaan itong alkansi. Kaya karoon pa itong gibaligya, dako itong makuha itong. Kay mahal naman ang gold ron. Kaya mga nasod, gatigo man o gold. Sige mang pamalit. Tungod na yung administrasyon ni Trump. Dollar ba yun ang kuhaan ka ng global kuhaan, currency, dollar.
US dollar. So mga nasod naniguro kay uncertain man kung sa policy sa Federal Reserve sa Amerika. Gapundo sila bulawan. Kita maligya. Ubos ni ining administrasyon ni BBM. Unya, gakwinta na. By trillion mga igala ang gikinanglan na to sa sunod tuig. Pila na lang ka buwan, pila na lang ka adlaw na milin. Sa kabuwan kapin. Mo, suod na ta sa tuig 2026. Inig pizza uno, kanang atong General Appropriations Act. Mauna na gamiton sa 2026. Kanang ilang gisgutan 2025, mauna gamiton sa 2026. Forget about insertions, etc. Ang kanalang makita nga gipreparar nila para gastuon sa atong gobyerno alang sa tuig 2026. Kanala itong basihan. Ug itandi sa atong income. Pero ba din sa Cebu ba nga 50 billion ang budget, unya ang income rin ay 18 billion. Numdum mo itong kamay krama nga budget. Unya pagka sunod kanang fiscal year, gusto niya nga himo ang 100 billion ang budget sa Cebu City. Unya ikatawaan so ba bida sa doy ang nagasto na to 16 bilyones raman nga to ang income na to. Nga anong budget matag 100 billion. Hindi man makabot na to na sa atong income. Mao na kahimtang karon sa national government. Trillion. Itandi sa atong income. Di man takaabot. Kinanglan kuno ta nga mo kabot og 7% economic growth aron makabot na to ng desired nga isibo sa atong gastuon sa sunod tuig. Naaraman tas 4% sa atong GNP. Wa kaabot. Layo kayo. Kinahanglan mo naata sa city mo perform ang atong ekonomiya 7% kapin. May na kayo ng 7. Pero imong ibase sa last quarter ng tuiga, layo ra kayo kay 4 ra gud ta. Asa man ta mga hoy unsa may mga economic indicators nga mukalit nagsaka sa sunod tuig. Nga umta investment. Kay nga to mga supposed to be igastos investment gibutang man nato sa flood control projects. Wa man income. Di man na mo generate og economic activity ng flood control. Pero depensa na sa mga tao, ron dito mga matay. Gikurakot sad. Unsa, pertig yung di good ka Antigua, I swear to God, I have not seen a very incompetent person managing a company like BBM. Bisag sa ginagmay lang ang management ba. Ako ginagmay raman akong experience being a manager kay local ragota. Pero ang kana lang policy mismo sa imong pagpadagan sa in my case radio station. Basic accounting. In and out. Pilay imong operating expenses. Pilay available nga kwarta. Imo nang i-utilize ka ng 80-20 rule mga higala. Mo focus ka ug asa ka mo igo aron mo generate ng income ikatapak sa
mga alkansi nimo kay ang uban tabla raman wa may ginansya. So aham ta ning ginansya ani ang bombahan nato ni rin napita. 80-20 rule. Wa kakakita ana sa policy karon sa gobyerno. Ang tanang mga negosyante nasayod man ni ana. Unsa tingana na limot ko. Sa Parisi principle. 80-20 rule. Nga kuan ba kana bang wa mo click ang imong mga ang imong expenditure ba nga mo saka ang income sa imong negosyo. So mangita ka kay man tong saka nakapasaka. Ini ibawaan mo diray kusog ta diring napita bombahan ta ni dinhi. Aron makabirapan tong alkansi diri sa ubang bayan sa atong negosyo. Bomba ta dinhi. Wala na karon. Wala. May Marlica funds. Kamu naminaw mo nga pagsugod ang Marlica funds although wa ko'y salig pero as a policy as a how do you call it? Kana bang strategy ba? As a strategy to raise funds for the country. Gamito na to ang mga kwarta. Supposed to be surplus na siya. Wa man tay surplus ipanghilabtan ang dili surplus katong earmark di ba? Mga reserves ipanghilabtan. Unya di na wa na kay bawhayan man gyud to paingon ang mga kwarta nga mipaingon sa Marlica funds. Unsan may status ato karon? Pila may ginansya na? Wala mga higala, nothing. Wala report. Ibuong lang ka nga ang kwarta panalitan ka ng pag-ibig, iuli ko no. So wa gusto kay iuli man. Na supposed to be isuto dito sa Marlica funds. Wa man iuli ko no. No less than the president mo may mention nga iuli ko no sa kaban ng bayan. Pero wa may report nga giuli na. Ay nako mga higala Lunes ron guul man ta magunona ini pero well just hope springs eternal. A miracle might just happen. Let's just continue praying. Una tayo po na, nagkagang salamat sa inyo pagsunod kanunay sa atong tulumanon.